Nalimot ako, mga bayot, kung sa adlaw o bulana ang Nutrition Month dinha sa Pilipinas, mga bayot, no? Kabalo ko kusulod-sulod og eskwelahan, mga bayot. Diri, mga bayot, sa planeta kuno tungtungan, wa po ko kahibalo, mga bayot, og naa bay Nutrition Month diri nga mag-celebrate man na sila, mga bayot, kay wa pa ni eskwela ako ang binhi. Pero klaro pa kay istorya, mga bayot, kada adlaw nag Nutrition Month ning among kusina, mga bayot, kay vegetable ay imo, mga bayot, og hampakan kadra, mga bayot, og klase-klaseng mga kamatis, mga bayot, mga lutya og gabi, mga bayot, no? Naa diri, mga bayot, bita-bita, mga bayot, ay mga broccoli ni diri, mga bayot. Pasagdai lang na ninyo ako ang kanuko, mga bayot, kay gi cuticle cutikan kung karina, mga bayot, anang iya ang pang nail polish kunuhay, mga bayot. Unya dali ra pud kay mawagtang dito sa kabukiran, mga bayot. Ako katagbo-tagboy naning broccoli broccoli, mga bayot, no? Ang daghan sa mga kamunggay dito, mga bayot, lutya, mga bayot, gabi, mga bayot, og pako or bago-bago ba, mga bayot, og kanang mga tinangkong galay, lugbati, nanay daghan sa mga sa kalikuran, mga bayot, di nakakanihanglan mo adto dito sa market market, mga bayot, ug mopalit anana. Lantaw na ko sa punuan aning broccoli, mga bayot, sayang man gyud po kayog ilabay, mga bayot. Og gamito na ko niya akong baligsing ko nga utok, mga bayot, kay mukaon man gani mi kaniadto, mga bayot, og balani kani pa ba, mga bayot, nga mahal-mahal ni kaniadto sa amo ang kabukiran. Og gitadtad sa inyong silingan, mga bayot, ay kay giapil man palit sa ako makagupa, mga bayot, apil man timbang, mga bayot, so apil po nato digdasok sa atuang katiyanan. Gingnan ako kung unggangan og palit og broccoli ba kay magbuhat-buhat ko og soup, mga bayot, basin dem kaon si Karina, mga bayot. Aw naka-ideya man ko, mga bayot, ang kaning punuan, mga bayot, himuon ko nig salad-salad, mga bayot, pero dili lang kana mo akong isagol-sagol, mga bayot, no? Ang uban na ni, mga bayot, katong nakita ninyo, mga bayot, sa picture picture, mga bayot, o sa video video kaniadto sa ako ang mga vlog vlog, mga bayot, apil ako tugluno din kay di man sila siguro magsumbagay. Giuna-una din ako gisa-gisa ang punuan, mga bayot, no? Kay feel ako, mga bayot, gaygahin ni sa akong bubunlan ning punuan kumpara ning iya ang murag bunga-bunga man siguro ni mga, basta kay mo ni, mga bayot, broccoli ni. Ga slice slice pud kog carrots, mga bayot. Ana lang ta mo pakita og giunsa na ko na pag slice din ha, mga bayot, kay maayo man kay ko mo slice, mga bayot, kay manadaray man ko kaniadto, mga bayot, og lubi sa silingan ba, mga bayot, ug makapamulak may. Kaniadto ba tong hinuli mig Pilipinas, mga bayot, usa ka carrots ug usa ka patatas, mga bayot, himpalit ko dito sa amo ang kabukiran bitaw, mga bayot. Ang usa ka buok, mga bayot, o ang duha, mga bayot, nagkantidad og 45, mga bayot. Duha ra na ka buok, mga bayot ha, usa ka patatas ug usa ka carrots, pero 45 na. Dinhi, mga bayot, kaning inani mga klasiha mga kalanuna, mga bayot, barato barato ra ni, mga bayot, kumpara sa atuwa. Kung sa mo pa lang ning kabukiran, mga bayot, wa na. Gisabwa na nako nig tagaliog, mga bayot, kay lami kayo mahigop-higop og sabaw, mga bayot, bisan pag napuyo mis kabukiran kaniadto init kaing dako, mga bayot, udtong dako, mga bayot, mahigop-higop mig sabaw, mga bayot, busan na namo nagsili, mga bayot, itusno ang suka-suka, mga bayot, alami sudan ani. Pero dinhi sa planeta nga kuno tungtungan, mga bayot, murag salad-salad ani nila, mga bayot. Di giniingon, mga bayot, og ilang isudan-sudan, mga bayot, na murag pugong-pugong ra ni silang kagutom, mga bayot, og di man gani sila gutom, mga bayot, murag insak-insak na lang ni nila ba. Aron murag dili ni diri murag nakuyapan, mga bayot, gikan akong gibutangan, mga bayot, og toyo, mga bayot, kay namo pud sila toyo-toyo dinhi, mga bayot. Diri na to ni butangan, mga bayot, og turmeric powder, durong nga paminta, asin, mga bayot, aron malasado pud ni. Dugay kayo ang video, mga bayot, gumikan kay nangita pa ko atong usa ka seasoning, mga bayot, nga wala diri, wala dito, hapit na ra ba ni mahurot, mga bayot. Murag gyud ra ba ni ako ang pangpatigasan nga seasoning, mga bayot, kay mura ra ba gyud po ni sobra, mga bayot, anang kanunay na kung luto-lutoon ri, mga bayot, kung sa ihagbong-hagbong na kung igisa-gisa, mga bayot, no? Kani bang unsa ni, ginisa man siguro ngalan ani, mga bayot, pero hapit na hurot-hurot, mga bayot, kay kanunay man gud po na akong ibutang, mga bayot, sa puta-putahe nga ko ang gamon, mga bayot, kay lamian man pud sila, mga bayot. Dugay na ko dinhi sa planeta nga natungtungan, mga bayot, no? Pero wa ko kakitag bitsin dinhi, mga bayot. Wala gyud sila bitsin diri, mga bayot, pero ang ilang mga asin diri, mga bayot, na katong rock salt kuno ito kung sa man English ba, napoy katong iodized salt sa amoa ba. Napod sila asin-asin dinhi, mga bayot, nga murag aslom-aslom bitaw, mga bayot, murag lemon salt man siguro na mga, basta kay ang ako ang nahibaw-an kaniadto, mga bayot, asin ra gyud nagbitsin, mga bayot. Kanang ubang mga seasoning, mga bayot, wa na ko na natagbuan kaniadto oy. Gumikan kay kanang ubang seasoning kaniadto, mga bayot, wa pon may kapalit. Ang paminta gani akong nahibaw-an kaniadto, mga bayot, kanang liso sa paminta, dukdukon pa mo nagamong ibutangan na nga mo ang nilatan nga karne-karne nga gikan sa silingan, mga bayot, kay ito ay bakang nabakilkil dito, nakapangambit may din amura ng bayran og pamo o dili panungha ba, bunlayan lang na, mga bayot, lampasan o dili pugsan, mga bayot, o wa na, impas na. Pero boto na unaon, mga bayot, ang imo ang karning gikaon, mga bayot, wa na, hinbiyaan na sa imo ang kalawasan, mga bayot, pero ang imong utang nagpabilin pa. Wa na lang nako nahugasin ng kalha, mga bayot, kay di ba po na buling, mga bayot. Ang ginisahan sa ako ang mga vegetable, mga bayot, mura po na akong gigisa-gisa din sa karne, mga bayot. Di gyud mahimong salad-salad, mga bayot, to og way karne-karne, mga bayot, kay murag maglutok na nga ako ang mga kagupa, mga bayot, kung sa akong gipangbutang og way karne, mga bayot, murag di sila makuhit. Aron pod lami-lami o hasway nila taon, presentable nila ng taon dito, mga bayot. Daway daghan silang karne dire, mga bayot, magkapili kag unsay klasehang pagkakarne, mga bayot, ug moingon kag rabit-rabit, mga bayot, pwede na to ibutang diri, mga bayot. Pero karon, mga bayot, ang ilang available nga karne, karning baka, karning baboy ug karning manok, mga bayot. So karning baka man ako ang gibutang-butang diri, mga bayot, kay aron bro hasway po ni, di gini maluto-luto, mga bayot, o mag-agay-agay paninig kaon nimo, mga bayot, ug di nimo bubuan dinhi og tubig-tubig, mga bayot, no? Gibubuan ako, mga bayot, aron malutong. Lutong abtag pipila ka bulan, mga bayot, mao na nahubas-hubas na, mga bayot, na yung nagginisa, mga bayot. O kaya ako nang gipanghagbong tanan, mga bayot, ang ako ang gi half cook nga mga vegetable, mga bayot. Mo na ni gikaingon, mga bayot, og salad ni Celestina, mga bayot, nga wala diri, wala dito, mga bayot. Sud-an ni sa moa kaniadto, mga bayot, dinhi salad-salad. Wa pa man gani ang ubang mga vegetable kaniadto dito sa mga kabukiran, mga bayot, maski pag karne nang gisugba, mga bayot, nga asin ra ipaaway na, mga bayot, sudan na. Dali, mga bayot, sa planeta kang tungtungan, dili, mga bayot, di ni sudan sila, mga bayot, salad-salad pa ni. Kami ani sa kabukiran, mga bayot, magtulo na among singutan ni, mga bayot, atong init-init o maski pagbahaw nga mais gani, mga bayot, nga gahi pa sa kuang bagol-bagol ng bahaw, mga bayot, lami na kay mabuskag na na kaniadto, mga bayot, kay ginisa-gisa man kaniadto ba sa among kabukiran, mga bayot, o magisa-gisa man gani mga utanon, mga bayot, basta tinangkong bitaw, mga bayot, ang una-una, mga bayot, basta nananay ahos og sibuyas gani ang putahe nga imong gigisa-gisa, mga bayot, feel ako, mga bayot, murag kwarta-kwartaan aw na sinsilyo ng bulsa. Dahil gyud ako mapaminser kaniadto, mga bayot, man pag nay apple ang atubangan gani sa lamesa, mga bayot, gipatungtong, mga bayot, man pag plastic plastic, mga bayot, nakaingon ako ana kaniadto og dato dinhi, mga bayot, murag masipag nag-ung-ung na ng mga kalanon sa imuang refrigerator, mga bayot, ang uban ang gawas na dinha sa kaban, mga bayot, makaingon pa kag normal ang kinabuhi, pero gabuos na gyud kag sakyanan, mga luxury cars dinha, mga bayot, og kanang imuang mga balay, mga bayot, wa na pila-pila na kandana og nakaypulo ka bukyaya o mga katabang lahi-lahi, mga bayot, ang mag-ilis sa imong medyas, sa imuang sapatos, kinsa tong magbras-bras, mga bayot, mo na gikaingon, mga bayot, og dato-dato na gina mao na ni, mga bayot. Naglata-lata ko diri karning baka, mga bayot, no? Ako ra nang gibutangan og asin, mga bayot, lami gyud unta kining sabaw ani, higop-higopon, mga bayot, kay masabaw o masud-an naman gyud ni, mga bayot, maski pag kanang bahaw-bahaw nga luto, mga bayot, mabuskag man ani. Unya kay di man po na siya mohigop ana, mga bayot, so ako gyud ni siyang pamalhon, mga bayot, igo gyud ni siya, mga bayot, mahimong sinugba ba, kay useless raman pug kaayo, mga bayot, pabinda nagsabaw og di nila higopon. Gidefrost ni siya akong kapika sa ilong before siya lakaw, mga bayot, to mo ni oy tambok-tambok kaning karning baka, mga bayot. Ganahan ko muka og tambok-tambok kaning karning baka, mga bayot, pero dili tanan, mga bayot ha, nga katong tambok jud, kay kanang mag-away ng unod og tambok, mga bayot, balami kay, mga bayot, murarap kong nakakaon og bulo-bulo o bulo-bula. Ay, amot na singalan ana, mga bayot, oy, nga kanang mag-away ng tambok og kanang unod, mga bayot. Palihog lang kog istorya dra, mga comment-comment lang mo dinha, mga bayot, og singalan na sa inyo, mga bayot, kaya nga kung hibawan kaniadto, mga bayot, sinugba og dili nilataan ra manggod. Lami kuno tani patungtungan, mga bayot, sa yahog og sibuyas dahunan bitaw, mga bayot, nga katong iya ang dahon-dahon, mga bayot, nga dagko-dagko, mga bayot, amo na gikaron og bas kung gini mong tinaya ni, mga bayot. Kisa mo kung makatuo kaniadto, mga bayot, nga ang pan sa mo itos og kape dinhi, mga bayot, i-partner sa karne. Napagilavas dinhi, mga bayot, nga ang design murag iplutos kaniadto sa mga bulaakon nga mga plato. Kung namoy ginamos bula dinha, mga bayot, diri, mga bayot, di pod magsilbi og wa may cheese cheese dinhi. Mga tanang cheese nga akong nakitaan kaniadto sa mga video-video, picture-picture, mga bayot, kanang mga advertisement pa, mga bayot, diri na ako nakita o diri na ako natugbuan tanan, oh. Di ba? Na circle circle, mga bayot, murag napoy gipanglusak. Gibutang na nako ni tanan sa lamesa, mga bayot. Pagkahuman, nagkuha mi dinhi sa pensyon sa akong ugangan, mga bayot, kay tigkubra man raw pensyon, mga bayot, no. Sigon pa sa akong giingon niyo kaniadto, sukad gid atong nakatungtong ko diri, mga bayot, ako nagyo magkuha-kuha na ilang pensyon mga bayot, kay di na nakaklaro og toslok-toslok anang monitor, mga bayot, no. Nya diri, mga bayot, convenient jud po kay magkuha og mga kwarta-kwarta, mga bayot. Di na ka makuyapan rag talay-talay, di na ka sa panington ra, mga bayot, kaniadto sa kambukiran, mga bayot. Init pa gyud kayo kag kuyapon pa gyud kag tinalay, mga bayot, magtulo pa gyud mo singot, mga bayot, nya dugay pa gyud kayo i-release.